Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilon og sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Niadtong adlawa ang gingharian sa langit mahisama sa 10 kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhonon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalaglana nga igdudugang, samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga puno og lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhonon nalangan pag-abot, busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabii nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit, ani ana ang pamanhonon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga o giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, bahini kamig jutay sa inyong lana kay hapit na mapaong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo ug alang kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan ug palit kamo inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana, ug sa wala na sila didto miabot ang pamanhonon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal o gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga, ang danghag nga mga dalaga, og misangpit sila, Sir, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhonon mitubag, wala ako makaila kaninyo. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang unang requirement aron ta makasulod og langit mao gid ay ang pagpaabot. Magpaabot ta sa pag-abot sa Ginoo 24/7. Gilingi ay mong tupad ingna nagpaabot bakas pag-abot sa Ginoo. Ay usahay daghan kay tagipaabot atong bisita gikas abroad, ang atong sweldo, ang resulta sa atong exam, ang pag-graduate sa mga anak sa college, nga mas stable na ang mga anak, daghan kay tagipaabot nga wa gyoy relasyon sa atong kaluwasan. Way relasyon sa pagsud og langit. Paabot nga mahalin ang yuta, paabot nga mahurot og palit ang slots, ana pulos-pulos kini siya paabot nga dili kayo related sa adtos kinabuhing way katapusan. Ang nindot ding paaboton nga moabot si Kristo sa atong kinabuhi. Matod pa sa unang pagbasa, ang kaalam sa Dios nga mao si Kristo anaara sa atong pultahan. Unya inig kabuntag kuno, inigmata nato, ato dayon siyang pangitaon aron makaplaga nato siya, dili lisod pangitaon ang Ginoo. Karon unsa may sunod nga requirement aron makasuod tas langit, gawas nga magpaabot ta
kinahanglan di ay dili mapaong ang atong suga. Kinahanglan magsiga ang atong suga. Ingka Pader, ang among suga dito sa amo, electricity naman, dili naman katong lana. Dili na mo'y suga ng pag-asabot sa Ginoo. Ang atong pagtuo, paglaom, o paghigugma. Kana mang tulo mo'y makapalangit nato. Pagtuo, paglaom, o paghigugma. Kinahanglan di gid na mapaong, inigduol sa Ginoo, siga gina siya. Sa ito pa, buhi ang imong pagtuo, paglaom, o paghigugma. Panalitan, niabot ang Ginoo sa inyo, siga kaig mata, daghan kayog patik, niya gigutom, niya warbay balay kapuyan, gusto anha mo puyo sa inyong balay, bisag mga usalang kasimana. Ang saman, imong dawaton o dili? Kinsay mudawat, tasang kamot. Mawa na. Paong na ang inyong pagtuo, paglaom, o paghigugma. Kay niingon man si Kristo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rinako. Mawa na. Wa na kamutuo ana. Wa na sa kamahigugma ana. Wa na sa kamulaom nga mauna si Kristo. Sige, usbo na kong pangutana, na mo abot sa inyong balay, siga kaig mata, daghan kaig patik, mao paglaya, gikas prisuhan. Kinsa may mudawat ninyo, aning klasihas tao, ta sa kamot. Sa choir, to ay upat kabuok nga ni isa, dinhi, wa bisan usa. Ang tawag ninyo sa Ginoo, aning klasihas mga tao, mga danghag. Mga danghag, foolish, dili wise. Nagpaabot as Ginoo, pero lahi ang atong gipaabot. Muna, ikaduhang requirements. Nga ikatulong requirements, kinahanglan mukuyog taniya, inigabot niya, kuyog gidayon. Kay maawahi gali tagamay nya isira ng pultahan ang Ginoo di na kaila nato. Una inigabot gid niya kuyog dayon. Unsa man ning sitwasyon na panalitan moingon ang Ginoo stage 4 cancer na ka. Unsa man gusto pa kang maayo o mukuyog na kas Ginoo? Mo struggle pa ka, pakimo pa ka, anatanan, aron maayo ka o mukuyog na kas Ginoo. Kuyog dayon. Ayaw wag tanga ang imong pagtuo. Kay matod pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, bisag mamatay ta basta kuyog na tos Kristo, mabanhaw ra pud ta ug mukuyog ta niya sa wala nagyoy katapusan. Yang anong mahadlok man kang mukuyog sa Ginoo, sige magyog kag pakimo diha bisag stage 4 na. Ayaw na lang. No. Mas may pa kanang imong budget pakimo, ipalit tala na nimog slot. Nga naman, kay pinaagis imong pagpalit og slot, dunay mabulahan nga mga tao nga mao ang simbahan ug ang mga nanginahanglan. Unya, unsa may mahitabo nimo? Mabulahan sad ka. Kay matod pas Ginoo, unsay imong gibuhat sa imong isig ka tawo, mao sad nay imong gibuhat nako. Ang sukdanan nga imong gigamit sa imong isig ka tawo, mao sad nay sukdanan nga imong gigamit na akong gamiton nganha kanimo. Nabita ko'y kaila nga dato kay ni siya pero nasakit og cancer, colon cancer niya. Wala. Terminal stage na siya. Nainibisita niya nga iyang mga higala niya pagka siging istorya-istorya na overheard niya samtang gahigda siya ga istorya gahinunghungay itong iyang mga kailang ni bisita niya nga ang usas ilang mga kaila imbargohonon ang iyang balay og yuta kay naa siya'y datahan nga wa niya mabayri worth og mga 500,000
kay dato man ning ilang lugar, dinagko sa ni ilang bayronon. Nya pagkakuan niya ani, pagkadungog anis katong gahigda nga stage 4 cancer na, niingon siya, ayaw lag kabalaka ana sis, to ako'y akong time deposit, ako tong ipaterminate para mabayra nimo ang imong kanang bayronon. Pagduaw nako didto, kay akong gihilugan, nakita kay suod man sad mi, nakita nako, na istorya nako ang pipila nga iyang amiga niya, niingon ganitong usa nga, dili ko ka tugkad sa gugma aning bayhana namo, kay bisag siya hapit na mamatay, nakahuna-huna pagyud pagtabang sa among usa sa among mga close friends nga dunay panginahanglan financial. Kinsa ninyo dinhi nga kanang gailog na kas imong ginhawa nya mohatag pagyud kag 500,000 ta sa kamot. si Kristo moabot sa dinato pinaagi sa mga tao nga dunay panginahanglan, the needy. Kita gani dinhi na maligya gani tag DSAP investment slot ni tag 500,000, lagsik man kay mo glawas wa man mamalit, no? Kana pa bang maghingutas na ka, palit ka? Listen, no? Pero kung lig-on ang imong pagtuo, paglaom o paghigugma, di gyud ka magpanuko sa pagbuhat ani. So dinhi akong pasalamatan ang tanan nga wa magpanuko o palit og atong slots kadtong holy pads na human nga malampuson kaayo ang atong retreat sa mga pari gikan atong Martes hangtod sa Huwebes, mga 2,200 ka mga pari niya ang atong na-contribute gikan dinhi sa atong parokya mga 7,036,000. Og dako kay gikatabang dito. Salamat kay ninyo, ha. Salamat kayo. Malampuson gyud as in, no. Kami na blessed pod ming mga pari nga dito ni tambong ni adto. So karon kay mao man toy hinungdan nganong atong gihunong ang atong SBF dag para sa kumbinto, balik na sa tas SBF dag. Ganahan pa mo donate para sa kumbinto. May nitingog. Okay pa mo? Okay pa. Sa akong tanaw-tanaw sa tong kumbinto, kay ang katong uban nga atong donation sa SBF DAG Part 1, nakabayad na ta atong mga 7 million para sa atong kumbinto. Niya, kaning gikasubo na ako, no, nga akong gigamit ang ubang kwarta sa uban sa mga dinalian nga mga projects atong gipanggamit dinhi sa atong parokya, labi na gyud sa pagtabang sa mga kabusad kaayo nga parokya nga muduol nato o kadtong mga gipanghatag nato sa pipila ka mga kapilya nga atong gipangtabangan niya na hurot-hurot gyud in taon ang katong Part 1. Mao na ang Part 2, akong tan-aw mga naapanis mga 30 million ang atong gastuhonon. Niya ang atong ibaligya karon nga slots 60,000 katag 500 pesos per slot. So good na ta karon hangtod ta mga matay. Bisan lang gog kada semana palit mo usa ka slot, inyong pamilya palit mo usa ka slot. Nya kun arang-arang gid mo pagkabutang duha ka slots ug arang-arang pagyod napo ka slots ana kada semana. Hurot dayon ni nya ang ato sang kuan si Tio katong para sa akong birthday nga manghatag ta og labing minus 3,600 ka 5 kilo rice ngadto sa atong mga parokyano nga mga pobresad niya mopaayo pagitag mga 60 ka balay para sa atong mga
kabusad kaayo, gubaon kay balay nga mga parokyano. So as of yesterday, nahalina na ta sa atong CTO o 15,872 ka slots, na apay 24,128 slots available. Salamat kayo ha. Pagkaani kay murag mahurot gitingali ni karong before mag-birthday si Father Siano. Niya ako lang ipakita ninyo ang pipila sa akong napilian nga mga balay nga angayang ayuhon. Na pulos man gid angayang ayuhon pero 138 man kabuok ang ni-apply. 60 ra may atong kwaon na nakoy mga 40 nga napilian. So sample lang ni siya. Mao na siya yung mga balay nga atong angayang ayuhon. Nagyong gubaon gyud kayo ba? Ay mga trapal. Ang katong na tarong-tarong og bongbong walang sa nako giapil. Ang kanilang yung mga gipangtap-tapan og mga karton, mga anay-nana ba? Ganahan mo mupuyoan ang balaya? Ambot lang ninyo, ganahan ba mo ana? Ano pa? Nya kana gipuy-an na siya og mga kaigsuonan nato. Manang in town. So mao na siya ang mga balay nga atong gi planohan na ayuhon. Salamat kaayo kay naa say atong mga kaigsuonan nga mitabang. Unya ang atong gisaligan nga mo supervise niya na mao ang tag-iya sa LSF si Brad Henry Munisit. Niya na nasa tay mga grupo sa mga mo trabaho nga ato nang gi-meeting kagahapon pero mag-meeting pa na siya inigdayong trabaho. So sugdan na karon og assist ang mga balay kung unsaon pag-ayo unya inig ka Martes basig makapangumpra na sa mga materyales Lunes or Martes nya inig ka mga Miyerkules basig makasugod nagtrabaho. Di lang usa daghanon ang trabahoon, hinay lang usa hangtod makakreate tag pattern unsaon pagtrabaho. Kini paningkamot ni nato nga atong masugat og mahimamat si Kristo og makuyugan dayon nato siya sa panginahanglan sa atong isig katao. So kung ganahan sad mo makasugat ni Kristo, palit mo sitiyo. Sa ato sang investment slots para ni sa atong pagpalit anang yuta nga tukurana nato kulumbari sa 140 slots nga DSAP or Divine Solutions and Prosperity nga atong gibaligya, ang atong halin niabot nag 109 slots, 31 slots na lang ang available. Atong pakpakan ang namalit niini. Tag 500,000 pesos ni siya per slot nga naay 25% nga interest per annum. Ang 109 slots kay pledges pa man ang uban, 96 slots ang narimit na nga hinato ang actual cash, nya 13 slots pa ang mga pledges. Kining tag 500,000 pesos dili ni siya sayon. Pero ang ato mga igsuon na initawag nako siya, Father, kanang na ang 500,000 amo unta nang ipa-renovate sa among balay. Nya niingon na lang ko sa akong bana nga kung pwede ato lang usa ning ihatag ngadto sa project ni Father Siano kay sige masatag paminaw niya total wa man ta maglisod og puyo an itong balay. Medyo karaan na lang kaayo. Bati na bagnaong kuno ba kinahanglan nang i-renovate. Nya ila lang kunong wat-waton lang sad kun makatigom-tigom sila. Nakaingon ko niya nako sa imong pag-prioritize, sa inyong pag-prioritize sa panginahanglan simbahan. Siguro jud ko nga i-prioritize pod mos Ginoo sa iyang mga grasya. Mga igsoon, si Kristo misaad og kinabuhing way katapusan para sa mga tao nga andam nga mosugat niya, nagpabiling buhi, nagdilaab ang ilang pagtuo
paghigugma ug paglaom. Matud pa sa atong tubag, sa atong salmo, sa atong tubag, ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Inikamatay na nato ang mahibilin, ang buhi, mao gyud ang atong kalag. Ang atong kalag mauna ang tinuod natong pagkatao. Niya kay buhi pa man na siya, nangandoy siya sa Ginoo. Kasamtang buhi pang atong lawas, sigihan natog hatag o Ginoo ang atong kalag. Aron inikamatay na sa lawas, kay mamatay man gini atong lawas, wa may magpabilin aning buhi, ang atong kalag diretso dayon matud pang San Pablo, sugat sa Ginoo, iisa tangadto sa katinatasan bahin saging harian sa langit. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna ba imong tupad? Ingna musugat tas Ginoo sa dili madugay. Ingna. Importante kay na nga makahibaw tang musugat kita sa Ginoo. Basig tuo mo nga dili kita makasugat sa Ginoo, mga matay ra kita. Mao na nindot kayo nga dunay buhi nga pagtuo, paglaom ug paghigugma matag adlaw aron sa dangatong isig katao mahimo sang buhi ang ilang kinabuhi, pinaagis atong paghigugmaay o pagtinabangay. Manindog